barangay good boss na kanini madawat 10,000 patulon, amang og kuan kanang katagkirig. Namo ni mga sakita dire. Boss kay. Naami na. Ay, yung saan mo brahon ron, oy. Pumunta yung sudan, mapalit sudan. Ani, tinggutuman naman eh. Ayo. Uy, ayaw ba si blessing? Gabi, tagbalay. Sama na. Ayo. Sama na ito yun. Ito yun. Natagoy tuyo boss. Kami ito yun. Ikay kuan rin maning balaya nang Ako. igay tag-iya. Ako. Kuan man gud sa ako gi tugon sa barangay kay naam gusto lay propaganda ba na taga-Bulan nay madawat kung naay disable sa inyong balay. Sampol. So sa inyong balay naay patulon sa inyong balay. So sa kabulan ay madawat ng 10,000 Uy, every month na. Oh. Yang ikaduha kung kuan pugod ka amang napo kay madawat na 10,000 ka bulan. So 20,000 na. Yang ikatulo kung kahit lang kuan kalikoy yung utok or something na mukulbulsyon ka napo kay madawat na 10,000 taga bulan. Wow, 30,000 tanan. Sana all. 30,000 kung naan ang tulo pero kung wala 10,000 ra. Unya na kay kuan diri sa inyong balay nyo dire? Sa ka? Mga pamilya ninyo? Na kuan? Na ano ba? Saan na? Interview na. Nya namo di ari boss? Ya, saan na? Ha? Kuan interview ba kung naamoy kuan namo aning mga sakit ha? Saan na nasakit yung mga sakit? Barangay good boss na kanini madawat 10,000 patulon, amang og kuan kanang katagkirig, namo aning mga sakita dire. Boss kay. Disable ini? Oh, disable siya. Oh. Tingog begitu gay na. Ano, tsamba na ito na nakalipat tingog. Saan niya siya? Tanan na niya. Patulon yun ini. Ang kanang tulong nga sakit, nana niya. Ano niya? So, ang kuan, ang ulikoy, na niya. Naapo na, muli ko Ang na. amang, ang patulon, napon niya. Naan niya. So, kuan niya, boss, nasa madawat na taga-Bulan na 30,000. So, papirmahan na to ni, kaya to siya ikuan. Sige. Dawat na to ni, ako ni Pabrad sa kapitan. Siya lang, papirmahan na to. Ako lang, nakadi man ni papel. Sige lang, papirmahan lang ko, boss, ha? Sige. Sige. Ano, boss? Sige. Congrats kayo, boss, ha? So, na-appeal mo, Yung boss? down payment, boss. So, na-appeal mo, Yung boss? down payment, boss. Down payment? Ugma lang, ako lang ibalik, ugma. Sige. Salamat. Sige, ay na lang, tanong ko. Sige, lahat mo sa?